Joshua 24:14 hangtod sa 15 nahimon, busa karon kahadlok ninyo si Jehova o sa kasing-kasing sa kamatuoran, alagaron ninyo siya. O isalingway ang mga Diyos nga ginaalagaran sa inyong mga amahan sa unahan sa suwa sa Ehipto. O mag-alagad kamo ng Jehova. O kung naunawahan kaninyo ang mag-alagad ng Jehova, magpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unahan sa suba, kung ang mga Diyos ba sa mga amurihanon, kang kinsang yuta na inyong gipuyan, apan anay kanako o sa akong pagmalay, kami mag-aalagad ng Jehova. Anay kanako tuman sa kutong pagmalay, mag-aalagad kami sa Diyos na atong ginalain karon mga Igsoon. Kalayo ang sinitahan ka mga Diyos, ang iyong magkakatawhan Ginoo, nagapatalikod sa lumalaan mga pulong, o ikaw o Diyos nagapagiyong na sa mong naliwala karon, ang iyong presensya Ginoo, nagapulong inigadapit o Diyos, ako mga pag-apo Ginoo, na bisan pa sa among kasing-kasing, ang iyong malang Espiritu Ginoo, magapulong sa among kasing-kasing, o na ang magagapit Ginoo, magalito o nagalilain pinulungan, sumala sa ibalito sa iyong malang Espiritu Ginoo, kami ko ni mo karon ang iyong alagad na magawali, ikaw magatiyong kanako Ginoo na maguskanon, balay ko ng iyong pangalan, in Jesus' name. Amen. Amen. O ang mahal butan kung makahimot ka mo sa paligid ng Igsoon. Praise the Lord. At alam pa na ugol, praise the Lord. Praise God. Salamat ni matahong kakabutagon mga Igsoonan sa pagkamaayos na Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang uban mga Igsoonan naghilat. Ang uban nagulbaan. Gumikan sa ilahang dapit mga Igsoonan na hangtod karon dunay tayo mga pagkuyog. Praise the Lord. Hallelujah. Ang ilang mga dapit mga Igsoonan. Praise God. Dunay ipabumbahan mga Igsoon. Apan salamat sa Ginoo sa atong dapit karon mga Igsoonan. Hallelujah. Dunay nahilit sa presensya sa Ginoo. Kasi nakita mo nakapagliyong sa atong taliwala mga Igsoonan. Praise God. Hallelujah. Dunay matay mga kabugat sa atong kasing-kasing. Apan nasay namin sa Dios o siya nagandinaan ka nato mga Igsoonan. Nga munoon na niya siya presensya mga Igsoonan. O mga salita sa iyong atong kasing-kasing. Atong ibugyan nato sa atong Dios mga Igsoonan. Kaya siya nasaan na sila mga Igsoon. Magahatag na nato kapahulayan mga Igsoon. Dalayo. Praise God. Hallelujah. Magandang ako sa mensahe. Sa pulong sa Diyos na nagaluhan. Pilihan karon kinsa ang imo alagaron. Praise God. Dalayon ay ako ang Ginoo mga Igsoon. Praise God. Kagahapon dito ni sa pagkabakon mga Igsoon, sityo sa ako sa barangay ulit mga Igsoonan. Praise the Lord. Kung kalimati na ito mga Igsoon, kinibag kahagawa sa ito mga Igsoonan. Nga sa diin, sa hayunan na makasimba mga Igsoon. Tungod sa kalayo sa pagdapit mga Igsoon. Praise the Lord. O sa diin, ngayon mga kabiling mga kasimba. Praise the Lord. Kuni ng mga diri panahon sa Sabado. Praise the Lord. O kuni maghimot ang panibahon. Praise the Lord. Atong makaulo ng atong kalat pinagi sa pulong sa Ginoo. O salamat na kahapon mga Igsoon, walang puso na ang puluhaton nga sa diin nagahimot ito o panibahon. Pagwali sa pulong sa Ginoo mga Igsoonan. Ato sa paglingkod sa atong pagtuo sa atong kalat mga Igsoonan. Sa tayo nakapaabot na sa atong mga Ginoong Iso Kristo mga Igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Pilihan karon kinsa ang imo alagaron. Praise God. Ang mensahe ni
Praise the Lord. Dahil kailangan mga kagping yung pag-desisyon. Amen. Praise the Lord. At talaga, praise the Lord. Hallelujah. Ay ako pagsimba karon ako pinipili na wala sa simbahan ang simba sa Ginoo. Praise the Lord. I hope mga kaigsuunan na wala akong tatagin ko gusto mga kaigsuunan. Apan ako nasabtan na ako pasalamatan ang atong Ginoo na sa manag-adlaw na nagkamag nato nagahanag nato kusog di proteksyonan ta mga kaigsuunan manag-adlaw o mga Domingo ako pinipili nga niya sa malahi sa Ginoo ang ating nahanan ng atong langalingon sa magsimba o pagpasalamat sa atong Diyos. Praise God! Hallelujah! Dahil ang pagpili ang kalibutan, ang dunay usa ka pagpili na labaw sa kanan. Amen. Ang pagalakad sa Ginoo. Labaw ni sa kanan mga kaigsuunan. Kini atong pagsimba, labaw ni sa kanan atong desisyon mga kaigsuunan. Kailit na magbahay mga kaigsuunan na ganawan. Ang Diyos ay atong ipili mga kaigsuunan. Ang Diyos ang atong ipasidungan. Kini kadapin mga kaigsuunan. Ang Diyos na inayang kini kadapin mga kaigsuunan. Praise God! Ang pagpili sa Diyos, labaw sa kanan. Amen. Samtang si Josue tigulan, iyang gintipon ang tanan katawan si Israelites. Praise the Lord. Hallelujah. O nag-ingon siya may igsuunan, kinahanglan magpili mo karon. Wala nag-ingon si Josue na magpili mo sunod adlaw. Kinahanglan mo desisyon mo sunod adlaw. Apan nato ba Josue, mo desisyon mo, magpili mo karon kung kinsa ang imo alagaro. Praise God. At talaga, praise the Lord. Praise God. Kung pilihan nato ang Diyos, panalaginan ang atong kinabuhi. Kung pilihan nato ang Diyos, panalaginan ang atong panimalay. Kung pilihan nato ang Diyos, i-bless ang atong panlawas. I-bless ang atong trabaho. I-bless ang atong kinabuhi. Kinahan sa Diyos ang atong kinabuhi hangtod sa dalos. Praise God! Ang mitanaw na isuon ang kahulugan sa ngalang Josue or Joshua. Dunay Joshua din. Hindi ka pangalan. Josue or Joshua. Wala kayo muna sa'yo. Kung ang inyong anak, hihingan na o Joshua. Praise the Lord. Ang talagang praise the Lord. Oh, nindot ang kahulugan siyang pangalan mga kaisunan. Gikan sa Hebro na pulong mga kaisunan ang Joshua sa Hebro kaisunan Yehosua. Nga napasabot mga kaisunan ang Ginoo mao ang kaluwasan. The Lord is salvation. Nga buwan pasabot mga kaigsuunan kung mag-iskuman kaluwasan. Dili sa atong kagalingong kusog mga kaigsuunan. Dili kagalingong sa tao mga kaigsuunan. Apan kung mag-iskuman kaluwasan mga kaigsuunan. Naalag sa atong Ginoong Jesucristo ang kaluwasan sa atong kinabuhi mga kaigsuunan. Praise the Lord. Ang kiningalan Josue ang Joshua mga kaigsuunan nga ang Diyos mao ang iyang kaluwasan. O ikaw-tayo mga igsoon, manawali ko, mahinuod sa kinabuhi ni Josue. Praise God. Ang talagang praise the Lord. Praise God. Palapakan nato itong Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Sa ako naging kaigod sa kinabuhi. Sa mga tao. Praise God. Muabot yun ang panahon na mo desisyon ka. Praise God. Muabot yun ang panahon na magpili ka mga kaigsuunan. Praise God. Hallelujah. Dili po yung kinabuhi. Nag-neutral mga kaigsuunan.
din sila kay desisyon. Pero kung pitik na gani, tayo nagkasikas. Dili na tanawag kung sa kamahan sa oras. Amen. Dili na tanawag nila pila ng litro sa gasolina, bisa kung sa kalayok at tuon yun at tutulong yun na. Amen. Pag mag-desisyon na gani, hindi magpupitik na gani, hindi ka kasing-kasing. Praise God! Buta sa tanang mga butang. Walang ingon sila nga, ano? Love is blind. Totoo ka na, Sister Percy. Praise God. Ikaw, Sister Grace, totoo ka na love is blind. Praise God. Basin, mutuo mo sa matog nila na isuod. Kung mutuogin mo sa matog nila, mahogin mo sa liyan. Tinood ka na. Matog nila, bahalag, saging. Basta labi. Gusto ka na si Riyami? Di kami mo na sika-sikaan si Bradudo? Oh. Basta gugma na kaisuunan. Bahalag, saging, basta labi. Bahalag, longboy, basta matuman lang ang pangandoy. Bahalag, ginamos, basta timos. Grabe. Musubok mo ginamos. Basta tipos. Papagikot mo. Mamunsama daw ng prosalan. Praise God mo rin memorize na rin. Basta mo na kayo mo na. Ako lang higilip yun. Praise God. Hallelujah. Pagkakasing-kasing na yan, ikulihan. Wala ikan-awon, bayan ay suonan. Muli sisyon yun na, bayan ay suonan. Sa iyong pagamuhatol, bayan ay suonan. Praise the Lord. Sa mga hospital, bayan ay suonan. Iyang tindigo ang iyang mga natawan sa Israelites, bayan ay suonan. Umatod pa niya, kakong na ano, kinahanglan magpili mo. Muli sisyon mo, kung kinsa ang inyong halagamon, kung kinsa ang inyong sundon, kung kinsa ang inyong kalatumanon. Kaya sa pagkalagad sa Diyos, hindi pwedeng malagad ka sa Diyos o mangalagad ka sa kalimutan. Patuhulan mo kanayagsuon sa pagkalagad sa Diyos, hindi pwede na malagad ka sa Ginoo o kunya malagad ka sa kalimutan. Kaya kung natagin sa Diyos, hindi kalimutan. Abay kung nagsulti mga kaigsuunan, ang Diyos na kalimutan na mo ang yawa mga kaigsuunan. Walang si Josue, iyang gitino, ang nagatawhan, o bisang pahantong karon, ang nagatawhan sa Ginoo, kanunay ipainumduman, nga dili na pwede, nga walagad sa Diyos, o kunya walagad punta sa yawa. Ang talagang praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Kinahanglan doon na tayo desisyon. Praise the Lord. Doon na tayo nakasundon. O ang atong desisyon, dili umma, dili sunpulan. Aman natin pa ni Josue. Karon ang maong na desisyon nga ato ang himuon. Praise the Lord. Ang mensahe ni Josue klaro kayo. Praise the Lord. Gani pwede kaduha ang atuan ang laro. Praise the Lord. Hallelujah. Si Josue mismo naghatag og deklarasyon. Nga matod pa niya mga igsuon. Hallelujah. Apan mahitungod kanako. O sa akong pagbalay, mualagad mi sa Ginoo. Praise God. Ang kinabuhi ni Josue, maayo kay sampol sa ato ang panahon karon. Nga dunay mga amahan sa atong panimalay, nga mo desisyon, mo pahinumdum sa atong mga karatahan, nga sa diin mo padayon na, nga walagad sa atong Ginoo. Praise God, mo padayon na, iya sa atong pagtuo. Praise God.
Praise God. 100 plus na ang iyang panuigon. Kaya namatay si Josue 110 years. Kung mapaging suon, ihapon ang ako ang lolo na nagilad o karong birthday niya, karong mulana, 24 or 25. 25, maglubin kayo so. Wow. 99. Gawagin siya kabot sa karong 25. O ma, ihatod na siya kalagay suonan sa lungganan. Praise the Lord. Hallelujah. Kabot pasabot, nakita ang tao, doon na kita pinutuban. Nga ang tao, mag-isuon, doon na yun. Kini ba, katapusan talaga suonan. Praise the Lord. Hallelujah. Si Josue nag-isuon, kini na chapter ako ni Gitanaw. Si Josue nag-isuon, naginag sa 100 plus ang iyang panuigon. Abang nagsugod siya nag-isuon, nag-alagad sa Ginoo. Sa sinuglanan siya kinabuhi si Josue, sulukoon o kataman ni Bas. Hindi di ay mapayusaron, kakinig ito ang sulukoon. Dahil ba ni sulukoon, good pa kung sa may imuhabang sulod. Kining sulukoon, mag-isuon, walang sulukoon niya na magpunta-punta sa tiin. Oh. Praise the Lord. Wala ko isumuon niya na nagkaisuunan na bumalibat. Kung sa'yo isuko si ano. Praise the Lord. Kaya naman, sulukoon. Ang talagang sulukoon. Praise God. Si Josue, sulukoon na ba si Salampakan ang basit. Si Josue nag-eksoon. Gipadala ng Moses pag-eksuonan. Ilang ipapalinaan ang yutang Kanaan nag-eksoon. Ang yutang saan nag-andang sa Ginoo. Usa, si Joshua pag-eksoon. Praise the Lord. Ang talagang praise the Lord. Praise the Lord. Napulo sila dosi sila napulo ang negatibo. Praise the Lord. O ang negatibo mag-eksoon, misulti, maayo ang yuta. Tinoon ang yuta. Apan, muna yung praise the Lord. Di kita magahimo dito. Praise the Lord. Hallelujah. Apan, si Joshua magkakaigsuunan. Praise the Lord. Hallelujah. Sa pag-iyan ng lakitaan, magkakaigsuunan. Praise the Lord. Hallelujah. Iyan lakitaan ang maayong yuta, magkakaigsuunan. Apan, matod pa niya, magkakaigsuunan, iyan kinigitanaw. Hallelujah. Kaya nato ni pagdunay Diyos na matuman sa atong kinabuhi. Kaya nato ni, hallelujah, pilibon. Hallelujah, pagdunay Diyos na matatawag nato. Praise God. Hallelujah. Ang kinabuhi ni Josue nagsugod sa ubos o nag-alagad sa Ginoo. Nagkat-on siya ng Moses na nag-eksuunan. Praise the Lord. Unsa iya nakita ng Moses na nag-eksuun. Hallelujah. Iya kining nagatunan na nag-eksuunan. O dito niya na nag-eksuunan. Nga nakabatong siya pagsalig. Tungod sa nakumilagro na nakita niya na nag-eksuun. Amen. At talaga praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Sunod siya. Dito ba nila magkakaigsuunan? Anong nasabtan? Ang pagpaalat niya sa atong kinabuhi. Muagi ginita sa ubos. Amen. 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 Praise the Lord. Gusto man ka mo taas. Kinanglan ginita muagi sa ubos. Praise the Lord. Kaya nga naman, hallelujah, sa lahat na nagpainusadon ka, magkakaigsuunan. Doon na Diyos na nagtatanaw, di mo magkakaigsuunan. Kung sa lahat na magpainusadon ka, magkakaigsuunan. Wala yun nato sa ligi, ang atong kaugalingon, hallelujah. Apa nagsalig ka, kanunay, sa atong Ginoo, magkakaigsuun. Nagasalig ka, kanunay, kung dili tayo agad sa Ginoo. Wala yun tayo
Pilipi na itong bisita. Amen. Praise God! Wala nagtanaw si Josue o Joshua mga igsoon kung unsa kadagkong tao ang tuwa nito. Wala kitanaw ni Joshua mga igsoonan kung unsa ka gustradong mga tao ang tuwa nito mga igsoon. Ang panagiyang kitanaw na ko ang Diyos ganiyang kilagahan. Praise God. Hallelujah. Amen. Pagpakalan mo itong Ginoo. Nato ang milagroso ang Diyos na atong ginagalan. Kung sa kanato karon malaigsoon, kung si Josue, wala tanawa malaigsoon, unsa na mahigante na mga tao matuwa dito. Wala na tanawa malaigsoon, unsa na nagong mga problema na dito. Wala na tanawa malaigsoon, unsa na nakapos sa iyang kinabuhi. Unsa mapagsulay sa iyang kinabuhi. Praise the Lord. Amen. Praise Ang panagiyang ginatanaw kanunay. Lula ko'y nakong Diyos. Praise Hallelujah, nga mga tabang na ko. Hallelujah. Lula ko'y nakong Diyos na mao'y magapabuhat sa ako'y kinabuhi. Praise God. Ang Hallelujah. namin, praise the Lord. Praise the Lord. Sa Facebook, karoon mo lang kakawalan. Praise the Lord. Tungod sa kataas sa gasolina, ang sakyanan, di ko yung nagkamo. Ang ginagawa, mura ng isahin. Mato pa nila bahalan, umabot ng 100 ang gasolina. May sobra na mga dito sa Labaw ni Lord. Wag mo lang mo niya! Kabaw na ako. Praise the Lord. Pero salamat sa Ginoo. Basta masaligod ka sa Diyos. Praise the Lord. Bisan kung sa pagkakanako, hallelujah. Sa bisan kung sa pagkamahal sa gasolina, mahal ang mga palitulog, magtanaw ka karon, mahal ang gasolina, mahal ang bugas, mahal tanan, nagkakaisuunan, apan ayaw na tanawa, doon ang tayo Diyos, hallelujah. Gasolina lang ako, sa akong pagkakinahanglan, doon ang tayo Diyos, hallelujah. Katong isaligan sa akong kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Maayo, katubatan sa Ginoo. Amen. Umatod pa sa Ginoo. Pag gulang na yung Espiritu na kontento ka, dili ka niya pakabsa. Dili ka niya mahugdan mga igsoon. Praise the Lord, hallelujah. O kaya ato na nasinati mga igsoonan. Bisang patong ilamay na mga tuig, panahon sa pandemic mga igsoonan. Namatog ka nila ang bisaya sa pandemic. Pandamay. Nakasinati mo talong na. Amen. Praise the Lord. Kami mga kaisunan. Nagpamasada mi. Dili may pagkawason. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Doon ay alagad sa Diyos. Mato sa mga panimalay. Mga pray.